Mga idol, nahuman na taog deliver dito sa Pinamungahan. Unya balik sa ko agi diri sa bukid, diri sa padung sa Lamak, then sa bunga lapos ko tutupan manipis. Diri ko agi kay layo na kay kong tuyok dito sa Toledo pa. Karon kay akong ipakita ninyo ang akong gagian diri unsa kamingaw sa kining gilakturan ako karon sa nagyan padung sa Lutupan. Jadi ako agi karon diri sa Padung Lamak. Ko ipakita ninyo idol ang karsada nga diya sa akong gilakturan diri sa bukid padung sa Lamak. Mao ni siya ang lagturanan sa gikan sa Pinamungahan unya dirita pabukid sa padung sa Lamak. Dayon lapos ta dito sa bunga, dayon Lutupan. Mao ni ang karsada diri nga mingaw kayo. Wa gyud traffic. Medyo dagom-dagom. Murag kawan nun sa unahan kay siguro ang dagom na as manipis. Dagom sa manipis mga idol. Sige bag landslide ni manipis. Paspasan ito gamay dagan nga hindi pa mag-uwan kagita des manipis kay des manipis delikado ang agian dia o mag-uwan. Yan na ta diri sa proper bunga Lamak.
idol, lamag na ta. Mo ni siya ay lamag proper. Mo ni siya. Ya, dayon ta, padung ta sa pagyan to ang bunga. Bunga dayon lukupan. Pasugat ni nagbibiyahe ni mga dagkong truck. Ang uban naglagtong na nangyari. Kay layuan na sila sa kuan. Pulido, ulog na kayo. Kaya ka to, mura namungahan to, dili sila ning agi. Tungas Lamag head office. Ay, kinakos dagom. Ay lang sa pagkuhan. Nabita sa ato pa ni sa lamang rapper. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused. You can't make up your mind. It is meant to be. You're asking me, but only love can save. Try again, walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my part and pray you have a change of heart. But I can make you see it through. That's something only love can do. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused. You can't make up your mind. It is meant to be. You're asking me, but only love can say. Try again, walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my part and pray you have a change of heart. But I can make you see it through. That's something only love can do. Kining pagbiyahe na to, isip delivery. Asaan customer magpa-deliver to, asita. Paabot sa dito sa ilang lugar. Kini o, tungas to na sad. Tungas. Tungason ka idol. Ano lang kaya wala na tayo suod na hatod naman nato. Bukat kayo ito tanan. Sa ito po nga pailing kabinet pero with bolt to. Bugatan. Yung bukira niya itong giagyan. Tungason. Tungas. Kamas. Three Sister. Kabkab. Three Sister.
Ito ning unhan. Ang ganing mga idol. Ay dagan ng sudan. So gamay lang ni si Three Sister. So buyag. Sa asa nga lugar at tuo na to. Yan, yata sa mamingaw nga lugar. Ngayon, muagi gabi idiri, ilpidyo niyo ba? Ngit-ngit, way mga poste. Way suga. Kahuyan yan diri mga idol. Kaya muagi gabi diri delikado. Pagpiminawa. Loh. Slide. Slide idol. Tumba na cute. Dakot yung bato. Pag-agi na ko kanina. Dami sa ilaw mo nag-agi. Ito sa kaumbaw pa to. Karon pagbalik na ako. Tagak na. Paduha idol. Dako ra ba ito nga bato, sulit. Kumbate, Three Sister. Ito mo mga inday, dudong. Wagi si Three Sister, Opya. Estudyante dire lagi kag lakawan. Naglayo-layo dito ng eskwelahan. Mga bata layo balay, lakaw, way pasayro diri mo agi. Sama sa syudad, mga bata magsakay lagi bike. Sinaras dool. Yung karsada diri kay pinais manok. Liko ng likoon. Oh, hahay. Hey, unahan ko ano yung ban. Daplin ban. Ay muagi si Sister. Purok tin, purok jis. Mo to siya, muna niya ang bunga, purok jis.
dali-dali o birte ka ni mga idol kay lapad sa likod na yung laban. Paspasan niya yung dagan. Nagkuwas na ko sa manipis. Ayaw lang sa pag-uwan ha. Excuse me po. Purok 5 bunga, purok 5. Ropax Martian nanata diri sa Purok 5 diri ang Ilanduri. Shout out yan ni Duri Brian na diri sa bunga Purok 5 diri sa bunga National High School. Muna na yung karsadaha paingon dito sa ilang Brian Duri o kinipawala. Karat na tutublan. Daplin na biyo na. Daplin. Ayan na itong sinada. Hapit na tamabot sa eskina para lutupan.
nata sa National Road diri sa Bunga Skina Cornel. Okay. Doon sa landing. Kawas na ta dito sa mga awaaw. Awaaw nga lugar. Mga idol, diata sa Manipis Agi. Mo ni siya lutupan diri. Lutupan proper. Mo ni mga lutupan proper. Kani. Nata sa lutupan proper. Nya ari tagi manipis. Dako ra bagyan dako dito sa Manipis oh. May lagway uwan. Ito na nag-continue mga idol. Ikanta sa Pinamungahan. Karon nata diri sa lutupan na yata agi sa Manipis tagi kayo mutuyo pa ta dito sa Naga ay dito kayo ya traffic si kayo diri sa Minglanilla diri sa padung sa Linaw Dawaan kita po na ilakton na lang tas Manipis kay dito na malis tabunog talusok ya ato nagyan pagpakita ninyo ang karsada padung sa Manipis. Okay mga idol, may pakita ninyo. Mga idol, sugod nagtaliksik ya
ay nagkalimot sa mag-subscribe sa akong YouTube TV channel Ariel Armstrong. Pag-like ninyo, comment. Ay lang tawag kalimot na idol. Subscribe. Padayon ta sa ato ang pag-video sa karsada. Taligsik na. Sa pagbundak ha. Gawa na diri sa Tantabako Lutupan. Tantabako Lutupan. Suman. Sa ulan. Muna siya ay Alimango Bridge. Alimango Bridge.
Ay, salamat kay nito ang ulan. Ilang taon. Nito ang uwan mga idol. Pura dapit sa may magdugo. Magdugo ng tabako. Sorry. Ng tabako di ay. Uwan ay uwan. Delikado kayo nga mag-uwan dili sa manipis mga idol. Kayaw sa landslide. Yan nakita dahil unang luta. Bumok. Dinidapitan, sige nag-landslide, bago na sa rin mahuman nila oh. Ini, ang dire sa speaker sila i-repair. Paglakaw lang mo dong kay Juan, daghan kay mo. Mag-needs batanon diri sa may tabako sa kumanaog kumanagana nila. Nasa diri sa DNR nga Kahuyan, sa DNR nga Kahuyan
Damuagi na rin. Muna siya sa dinaan diri mga idol. Mga kahuyan diri. Ilaw sa kayo na din napita. Sa usahay, aring diri ni muhunong diri mga private nga mag picture taking. Karon walay nagtuan kay siguro adlok sa dagom. Nga way nanuri kita. Dahil nanuroy dito. Makita ninyo mga idol na may nagparking dito sa Dublin, tulong kabuok. Sana sila mga on, sana mag-picture-picture, tambay-tambay. Ada kayo sa ka multi-cup. Mga idol, starting ta sa Manipis. Amo na ni starting. Manipis na ni. So, nindot diri sa kuan dapat kasada diri sa Manipis. Na tinda-tinda sa mga diri mga motorista. Tutom ang yaon sa sila sa Dublin. So may mga budget. Mga idol, oh, landslide. Landslide mga idol. Oh. Bag-ura ni. Grabe oh. O sa slide. Nata sa Manipis, muna ni karsadahan. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused. You can't make up your mind. It is meant to be. You're asking me, but only love can say. Try again, walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my part and pray you have a change of heart. But I can make you see it through. That's something only love can do. Campo City.
Yes. Kuha na sad. Kuha na sad. Slide ng Yapon dire mga idolo, wapa gyud ang pa ma-bulldoze nilang kanina landslide run dire nga persada. Tama nila ma-bulldoze para ma-lapad ang karsada. Dali, mga idol, kusog. Baha na. Dah. Baha. Mga idol, baha na dire. Sugod na. Dili pa kay dako ang baha. Isa ba sa una nga pag-agim dito sa buwan. Grabe ang tubig. So, nilapit daw, hindi sumigan ninyo. Padaong na ni siya pa. Sugat tubig. Say! Si Simon ang nag-deliver sa siya. Ang kauban na mo sa delivery sa Kulon. Si
si Munsay Simon puno sa kayan niya sa kanan. Ako una si Tres Sister. Na. Diyan na pa sa Campo 4. Mo niyan tuloy sa Campo 4. Idol, yun ikatingad under yung traffic list na bulok o sa kadagan sa tricycle o sa tricycle na sa mga e-bike. Okay, wag siguro number 1 ni diri sa mga tricycle sa Tabunok. Yan, salamat na lang kayo sa inyong pag-tanaw sa akong video. Subscribe lang, like, comment. Bye-bye.